The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. 2 Peter 3:9, the Lord is not slack concerning his promise, as some count slackness, but is long-suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Proverbs 22:6, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. 1 Peter 3:14-16, but even if you should suffer for righteousness' sake, you are blessed. And do not be afraid of their threats, nor be troubled, but sanctify the Lord God in your hearts, and always be ready to give a defense to everyone who asks you a reason for the hope that is in you, with meekness and fear, having a good conscience, that when they defame you as evildoers, those who revile your good conduct in Christ may be ashamed. Acts 16:31, so they said, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved, you and your household. Acts 11:14, who will tell you words by which you and all your household will be saved. Isaiah 44:3, for I will pour water on him who is thirsty, and floods on the dry ground. I will pour my spirit on your descendants, and my blessing on your offspring. Sa dili pa kita magkamatayon sa pagtuon sa balaang pulong sa Diyos ng adlaw, let us go right away to the principle of 1 John 1:9, the rebound technique, aron kita maandam sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Atong abuaon ang tanang mga salang niya sa atong kalag, atong nabuhat ning adlaw, kay kini mahimong babag og mahimo kining ali sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, let us now use this principle. 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Well, alang kanimo dili pa magtutuo ang imong giatubang, dili ang pagsugid sa mga sala, kundi ang imong paggamit sa imong free will aron ikaw makahimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe on the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Acts 16:31, nagatugon ang pulong sa Dios. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. O gani ang atong Ginoong Jesucristo mi pasidaan ngadto kang Nicodemo diya sa Juan 3:3 ug 7. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa, magandam ta karon sa hilom. Let us pray. Ama namong langit nun, nagapasalamat kami kanimo. Nininglay na sa mga adlaw, nga imong ipadangat kanamo, nga askil pa mong panglawas, napay kalantip sa mong panghuna-huna, kinigumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, grasya. We don't deserve to
to be alive apan ang imong plano nagalihok pa man dinhi sa among kinabuhi musa kining tanan grasya kining among pagabuhatong pagtuon sa imong pulong grasya musa uban ni kami karon pinagis paglamdag kanamo sa walang Espiritu Santo sa imong itudlo kanamo ning adlaw kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo, our fellow believers. Welcome each and every one of you sa atong spiritual momentum process pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Now, niya pa kita magadupot sa atong tunanan, the protocol plan of God. Now, by the way, atong hatagan kini og empasiya o pahinumdom kanatong tanan nga kini atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw kini. Og tingaling uban matinga nga unsa ka grabe di ay kay kada adlaw man. Yes, God is dead serious to His Word. That's why we have to be serious in assimilating His truth pinagi sa iyang grasya. Now, kini atong Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry, grasya kining sangkap sa Dios kanato. Iyan ang giandam sa kaniya itong wapang tanan. Aron ikaw nga magtutuo o dili magtutuo makadungog sa kamatuoran gikan sunauna sa Dios. Now, so it's every day. Pareho sa mag-exercise o pag-ugmad sa atong muscle. We start carrying a barbell with maybe 10 pounds weight ang gibugaton, then tingali 20 na ka libras kabugaton, then 30, then 40, then 50 ang kabugaton until nga mamuskulado may braso ka na. That's compared to a believer who grows spiritually until he reaches spiritual maturity. The capacity stage compared to anybody nga himsog, ligo ng lawas, kusgan, lantip ang iyang pangisip, all of those. So, mao kana ang atong tinaw kanimo, paghatag kanimo nining pahinumdom. Now, of course, kita mga magtutuo. This is part of our title nga, the protocol plan of God. Dili man ta makasud nining maong protocol nga plano sa Dios kon dili kita mo sugod gyud sa unag yung lakang mao ang pag-unsa kanang pahimutang og ingnon ta dayon ng relasyon nato sa Dios. Kaya ang tanang tao mga kaliwatan ni Adan o ni Eva mga nangalaglag mga we are fallen race because of what they did sa original nga salang nabuhat nila. O mao na nga kita di na ta kalingkawas kay nakapanunod man ta sa ilang salang panulundon. So mao itong formula AOS plus OSN equals spiritual death. Naimulag kita hingpit nga itong pagayumulagi kan sa Diyos tungod niyan itong kahimtang nila ni Adan ug ni Eva. So karon ang Dios nakaandam og paagi grasya nga paagi nga kita may balik ngadto kaniya sa atong relasyon pinagi sa iyang paagi usab nga hingpit wa kana mausab gimugna kini sa Dios pinagi sa pagkasayod niya sa dadangatas tao nga malaglag ra gyud mo nang pinagi sa iyang pagka-omnisyente, ang
sayod sa tanan, iyang giandam dayon ang kasulbaran sa atong kahimtang unsa man. So that's the gospel. Mao na kanang mayong balita sa kaluwasan nga kita mapasaylo sa atong mga sala pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Kristo lamang. That is the perfect means of salvation nga giandam sa Dios. So naara sa tao mudawat ba siya niya na o dili na siya kabubuton. So mao na pagasulayan ang kabubutos tao kinsa iyang tumanon ang kaluwasan ba sa relihiyon o kaluwasan sa Dios na iyang gilatid ka ng tanan diha sa iyang pulong. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mao kana ang gospel, mayong balita sa kaluwasan. Maluwas ka pinagi sa pagtuo kaniya. Pagtuo ha. Ayaw na dugangig bisag unsang mga binuhatan dili ka maluwas. Now, of course, mo man ay primary purpose sa Dios nga buhat tag maayo apat kanang maayo kinahanglan sibo sa iyang kabubuton. Dili kay maghimo tag antong kaugalingon nga kabubuton. You see, mo nang tulubagon nato nga na kita'y giatubang gumikan niya ng law of volitional responsibility. Kita ra ang manubag sa tanan natong himuon o desisyon sa kinabuhi. Na okay, padayon ta sa atong pagtukbil, pagdupot nining atong uluhan nga the protocol plan of God. We know already that the protocol plan of God is the best and the highest. O way makatupong, way makalabaw ni ini, kay iya magkini sa Dios. Unsay imugna gani sa Dios, hingpit ka na. It's perfect. So again, it's a matter of choice sa tao. Mudawat ba siya niya ng kamaturan o dili? Now, okay. Alang ka lang itong mga magtutuo. Nakasod na mangyud tanining protocol plan of God. Doon na tayo tumong. We have a goal. Ingon nga mga anak sa Dios. Mga anak naman ta sa Dios. Pinagi sa atong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Okay? So every believer's goal, paminaw, ang atong tumong o objective, ingon nga mga Kristohanon, mao ang pagkabot ni gitawag nato og area of spiritual adulthood. Sa Grigong pulong, it's eusebia, godliness. Now, this is the stage where you, as a believer, will be experiencing your closeness and intimacy, intimate relationship and rapport with God. O kining maong ang this stage, particular stage, is the most fantastic, fabulous and unique kind of life. But kining area of spiritual adulthood, makabot lamang nato ingon nga magtutuo pinagi sa gap, grace apparatus for perception. Now, of course, this is a review about this doctrine of gap, grace apparatus for perception. Now, mao kini ang nagalangkob o nagalakip nining gap. There is the textbook, ang Biblia. There is the pastor teacher who teaches sa pulong sa Dios. There are believers, the congregation, who assimilate Bible doctrine from the pastor teacher's teaching. Now, unsa pa? There is God, the Holy Spirit, who is our mentor, our teacher of truth. And then there is a policy nga atong sundon. Rebound, concentration, etc. You see? Why pag kanang kalinga, buto sabot nga, di ta malinga sa atong pagtutok
sa unsay gitudlo sa atong pastor magtutudlo. Concentration, therefore, kay ang method of learning God's Word is inculcation. So mao kining akong ipangisgutan is the protocol or ground rules for church age believers. Kita mga totoo ubos ng katuiga simbahan for the purpose of edifying sa lawas ni Ginoong Jesucristo nga gihulma pa pagkakaron. Now, diya sa Tito Kapitulo 3, versikulo 5, sabtag yun yung maong versikulo. Understand this verse very well. Kaya nagaingon kini nga, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Sabtag na. Okay? So, dihaw sab sa Ephesians 5:26 that He might sanctify and cleanse it with the washing of water by the Word. John 15:3 Now ye are clean through the Word which I have spoken unto you. Pangutana, unsa man ang nagdasig kanimo? Now, I am addressing this to you, fellow believer. Kung ikaw magtotoo, this is for you. Unsa may nagadasig kanimo to move on sa imong espiritual ng kinabuhi. Unsa man. Tubagan na. Now, diba niya, be sure nga you can answer this question right. Now, what motivates believers to move on in their spiritual life? Now, ang tubag, God's guarantee of every believer's kanang eternal inheritance. O dinhe, nining atong pag kinabuhi karon ingon nga mga magtutuo, phase 2 of the plan of God, nagapaabot kita, we are anticipating, of course, the escrow blessings in time. Dinhi pa sa panahon. Nga itong madawat kining escrow blessings, human kita makatuman sa mga ground rules o tulumanon, mga requirements nga gilatid sa pulong sa Dios. So, gawas pa niini, tuwa pa'y naguwat dito sa eternal state. Ang atong eternal inheritance na nas 1 Peter 1:4. Eternal inheritance, atong panulundon sa dayon dito na sa eternal state. Kini madawat po din nato dito, kini atong panulundon dito sa langit, sa diha nga kita nakatuman, we have fulfilled the protocol plan of God for our life din sa phase 2. Hence, kita mahimong mga mananaog nga mga magtotoo, winner believers. Mao man ang atong tumong na makakabot kita sa stage as winner believers. Now, samtang niya patanin ni kaduhang bahin sa plano sa Dios, in phase 2 life, we have to be consistent, persistent, diligent, and regular sa atong pagpuyo diya sa sulod sa operational divine dynasphere, dapit kini nga may gahom sa Dios, diin kita magatuman niining protocol nga plano sa Dios, and kept on keeping on producing divine good works. Silver, gold, and precious stones kana mo ipag tandi o pagkaamgid niya na, of course. So, we have to be consistent and persistent, regular ang atong pagpuyo. See, diha sa operational divine dynasphere. Kay kinigong kanang operational divine dynasphere, this is otherwise called royal palace natong mga magtotoo.
ug doon na kini 8 ka mga gangaan, 8 gates. 8 gates of this kanang operational divine dynasty, royal palace. So, ang po ning tunan in the future, near future, dili usa na to kay tandugon bahin niya na. Now, of course, kitang mga magtutuo, we are serving a Savior worth having. The Lord Jesus Christ, the Savior worth having. Na nas mga buhat 4:12, Hosea 13:4, Isias 43:11. Now, the Savior we have is one of a kind. He is the Savior worth having. He cannot be duplicated. He cannot be duplicated. Dili naman kanang maawat. He cannot be replaced. He cannot be substituted. There is no alternative. Of course, this is a wonderful news, right? Because oftentimes, when you get people's choice, there is a chance that they could choose the wrong option. But the good news is, paminaw, because there is no alternative when it comes to salvation for each and every person that needs deliverance from sin, there is one who can save. And for each and every person who needs the fame of their past erased, there is one who can go into your yesterdays and take them away. Now, for each and every person na nanginahanglan sa paagi of guilt lifted up to their shoulders, the chains of bondage broken off of their life to be set free today. Now, usa lamang, bugtong usa, only one who sets free, and whom the Son sets free is free indeed. Tinood yun nga siya gawas no na. Ug kining atong gisgutan, the one who sets free, mao kini si Ginoo Kristo. Mao niya atong Ginoo nga gialagaran. And He is the Lamb of God. Siya ang kordero sa Dios nga magatangtang sa sala sa kalibutan, who takes away the sin of the world. And He is the one who conquered the grave. Iyang nabuntog ang lubnganan. So now, He is the gateway to glory. He is now risen and ascended to heaven. Kung karon nagalingkod diyan sa tuong kamot sa Diyos ngahan. And He has been given the name that is above every name, so that at every name of Jesus Christ, every knee should bow, and every tongue should confess to the glory of God the Father. Di man ni, ang Diyos dili mo pakyas. God keeps His word. God never fails. Zephaniah 3:5. Siya, the same God, the same yesterday, today, and forever. Hebrews 13:8. Now, of course, ang Diyos dili kapuyan. He doesn't get tired of you because He loves you. Nakasabot ka ba? Yun tingali pa na maduot sa imong alimpatakan. He doesn't get tired. He takes care of you every moment, moment by moment. So, kung malikon, He doesn't get tired of you because He loves you. So much so, na iya ganing ipadala iyang bugtong anak sa pagpakamatay kanimo. You see how priceless our Savior is? How faithful God is to you? So, ikaw nga di magtutuo, will you receive Him as your personal Lord right now? Ingon nga Diyos ug manluluwas. Si Ginoong Jesucristo lamang mo idalan ngadto sa
kaluwasan. Okay. Sa laing bahin, ako'y pangutanan nimo. Ikaw nga niya na dinhi sa Amerika. Niya dinhi sa tinipong bansa. Okay. Do you love America? Of course, we love America because this is now our new home. Musta? And besides, God has put us here in America for a purpose. Musta? Na ituyo. Ang Diyos may tuyo nganong niya ka. Kining mong nasod ang Amerika, undoubtedly the greatest country in the entire world. Mao kini ang geographical will alang kanato. Correct? Now, can you not imagine the suffering and hardships faced by our countrymen back home? Well, naghan sila mga suliran, of course. And we can feel it. The devaluation sa pesos. How they wish they could find a way to come to the United States. And can you not imagine how blessed we are to be enjoying the tremendous economic prosperity and prestige currently enjoyed by America in a country which is a client nation to God. Di man niya, kini client nation. Mga nasod kini nga nakaproduce sila og mga misyonero, mga evangelista, o mga gipang padala sa Dios ngadto sa ubang mga kanasuran. So, America has achieved that. This is a country which is one of the client nations to God. So, ang kinabuhi nga why America, therefore, would be a radical change. Nga no? Because of what I just said, the tremendous economic prosperity and prestige of America. However, as we keep on going sa atong espirituhanong kinabuhi, we need some absolutes, anchors of the soul. Those things that do not change in our lives. Paminag maayo nini. Minungdanon pag-ayo sa atong kinabuhi. Is there anything that never ever changes? Absolutely. Unsa man? Hingan likono, pipila ka mga butang that never change. Ang nag-una gyud niini ang kinaiya sa Dios. God's character will never ever change. Malakay 3:6 nagkanayon. I, the Lord, do not change. Ang iyang pagkadili na mausab sa Dios, the immutability of God is an island of stability. Maingon nato. It's a reality that guarantees that no matter what happens, this ining tuig nato, aniya pagitan ining pandemya all over the world. See, no matter what happens, this year, next year, and in the years to come, ang grasya sa Diyos available, still available to provide for our needs. So, ang gugma sa Diyos nga dili na mausab, unchanging love, is always available even during the worst changes in history. Sige sulti ni Jeremias 31:3, I have loved you with an everlasting love. Muna gisuwat ni Jeremias, bahin sa Dios. Muna gisulti sa Dios, I have loved you with an everlasting love. Ikaduha, kaduhang butang nga dili mausab, ang pulong sa Dios will never ever change. Isaiah 40:8 nagkanayon. The grass withereth and the flowers fadeth,
but the word of our God shall stand forever. Now, kini nga itong gamit ng textbook, of course, atong pagtuon sa pulong sa Diyos, mo ang Biblia. The Bible is timeless. Why panahon? Timeless, enduring, and eternal. Kini nagkahulugan nga ang mga doktrina, mga pagtulunan, ang reproofs, pagbadlong, corrections, kanang ano sa binisayang corrections, pag-usab, pagtulid, instructions, kanang instruct, paggiya, pagtudlo, o ang mga saad sa Dios. Kani, ang atong gitunan karon nga Biblia nga may textbook. Kining tanan nga kung gisgutan, doctrines, reproofs, corrections, instructions, promises that we will need gikinahanglan nato to live, meaning tuiga og sa umaabot ng mga katuigan, will be available as an island of stability. Sabta gina. So, kining Biblia nga itong gamit sa pagtuon continues to be the most published, the most distributed book ni ining atong planeta. Wala gyoy laing basahon o libro nga giayog yun og saway, giayog yung hukom, giayog yung BIBI, giban na gani, more banned, more burned kaysa Biblia. And yet, it is still available and will be as fresh and relevant at all times as it has been in the last 2 millenniums. Mao kana, ikaduha ang pulong sa Dios nga di nagyod mausab ug maatong isgutang ikatulo. Daghan pa kitag pagaisgutan, busa ayaw og sipyat sa pagsunod nining atong tun-an o ato kining ipadayon ugma magampo ta. Father, we thank you for your word which we have assimilated today. We are so grateful to you, O Lord, for making it so vividly clear and lucid, most especially that ayang labi kadako nga kaluwasan nga imong gisangkap gihatag kanamo pinagi sa among pagtuo lamang kang Kristo lamang ug ang mga Dios nun nga mga kasangkapan that you have graciously provided us for our use sa among espiritualong kinabuhi. Dada kami pagbalik ugma dinhi nining dapita o diin man kami magatapok sa pagtuon sa mong pulong where we can continue to take in your word. Salamat once again nining among Bible study pinaagi sa YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.